Maayong buntag mga kapaglaom, nining adlaw kita na usab magatuon sa atong morning devotional nining May 26 nga giuluhan og ang sukod sa katungdanan. Ug ang atong teksto makita sa 1 Juan chapter 1 verses 6 and 7 nga nagaingon, kung kita magaingon nga may pakigambitay kita uban kaniya, apan nagalakaw usab kita diha sa kangitngit, nan kita nagabakak ug wala magkinabuhi subay sa kamatuoran. Apan kung kita magalakaw diha sa kahayag, maingon nga siya ana sa kahayag, nan kita may pakigambitay ang usa sa usa ug ang dugo ni Jesus nga iyang anak nagahinlo kanato gikan sa tanang sala. Ang kadak-on sa kahayag nga gihatag maoy sukod sa katungdanan. Ang dalan ngadto sa langit mahimo ngayano ngadto sa tanang matinumanon sa paggamit sa kahibalo nga ilang mabatunan labot sa umaabot nga kinabuhi. Tan-awa ang nahaunang buhat sa paglapas didto sa tanaman sa Eden. Kang Adam ug Eva tin-aw nga gisulti sa mga balaod sa paraiso uban sa silot alang sa tinuyo nga dili pagtuman. Wala sila magtuman ug ang walay pagtuman nagdala sa siguro nga sangputanan. Misulod ang sala sa kalibutan. Ang paglapas mooy dili pagtuman sa kasuguan sa Dios. Kung gituman pa kini kanunay, wala untay sala. Ang silot sa paglapas kanunay nga kamatayon. Gisumpo ni Kristo ang diha-diha nga pagpahamtang sa silot nga kamatayon pinaagi sa paghatag sa iyang kinabuhi alang sa tawo. Ang hustisya nagkinahanglan nga ang mga tawo makabaton og kahayag ug nagkinahanglan usab nga siya nga dili mulakaw diha sa kahayag nga hinatag sa langit nga ang paghatag niini maoy nakaingon sa kamatayon sa anak sa Dios, kinahanglan makadawat og selot. Usa kini ka prinsipyo sa hustisya nga ang krimen sa makasasala tugbang sa kahibalo nga nagahatag apan wala maggamit o gamita sa sayop nga paagi. Gihangyo sa Dios nga ang mga tawo maglakaw diha sa kahayag aron pagpamatuod at tubangan sa mga manulunda ug sa mga tawo nga ilang ilhon si Kristo ingon nga dako nga halad alang sa sala. Ug sila nga mutahod sa iyang halad ingon nga ilang labing dako nga panalangin. Alang sa panahon ug sa eternidad nga halad sa anak sa Dios, sa pagluwas sa nahulog nga kaliwatan, makabaton sa usa ka matuod nga pag-angkon sa tawo. Kung napakyas pa ang Dios sa pagbuhat sa iyang bahin, kung wala pa niya ipadayag sa hingpit ang iyang kabubuton, kung iyang gihatagan ang mga tawo sa bisan unsa nga rason sa walay pagtagad sa dako nga kaluwasan, tingali ang tawo magpakiluoy sa pagkawalay kahibalo ingon nga usa ka balido nga pambalibad. Apan iyang gihimo ang dayag nga dalan, iya untang maluwas ang tanang tawo, nahatag ang labaw kadako nga kahayag ngadto sa uban. Ang matag usa hukman pinaagi sa kahayag nga nahatag kaniya. Giplano sa Dios nga imong mahalon imong sagrado nga kahayag nga nahatag kanimo. Magampo ta mga kapaglaom. Our dear Father God in heaven, Lord, please guide us in light and truth as we walk in your ways, reflecting your love and grace. Father God, please help us to live with honesty and integrity, sharing the truth to others in this dark world. Amen.